saka Mesiyas, ang pagkatibulag sa Israel, kiniwalay kapuslanan. Tingali, dili pa kita makasabot ni ini. Nganong iya pa man kami sultihan? Unsay hinungdan ni ini nga panaglalis? Dili kami makasabot sa mga pulong nga gipanulti sa atong amahan. Nangutana ba kamo sa Ginoo? Wala, kay ang Ginoo wala magtug-an kanamo sa ingon nga butang. Layman. Ang gipasabot sa atong amahan mao nga sa ulahing mga adlaw kun ang atong binhimukunod tungod sa kawalay pagtuo. Ni ana ang kahingpitan sa ebanghelyo sa Mesiyas moabot sa mga hintil ug gikan sa mga hintil ngadto sa salin sa atong mga binhi. Ug niana nga adlaw ang mga salin sa atong binhi masayod nga sila mga sakop sa balay ni Israel ug sila mao ang katawhan sa pakigsaad sa Ginoo. Makabot nila ang kahibalo bahin sa ilang manunubos ug sa mahinungdanong butang sa iyang doktrina na sila masayod kun unsaon sa pagduol kaniya ug maluwas.